na po ning tawhana ay. Abi kay patay naman ang akong bana. Magsige na po sinamok. Hoy, Ling! Di ko mo tagad niya. Ling, may gwapa ka magmaayo, Ling! Bahala ka diha. Hoy, Ling, tagda po ko, Ling! Gwapa bitaw ka, Ling! Gwapa lagi kay naa man kay tuyo. Ay, gwapa man gyud bitaw ka, Ling! Unya ikaw pangit. Grabiha po na istoryaha, oy! Ayaw biya pagduol ha. Diha ka ra. Hangtod ano sa man, Ling, ngayon mo kong pantuson, Ling! Maghilom. Ling, sige na, Ling! Sugtan ako, Ling! Manday patay na hinon ni mong bana, di na ka managad na ako! Abi ni mo istoy. Mura jud kag kalagasig paramdam. Ah, ikaw gani, mura man gani kag patay! Ngano mo ragod kog patay? Alangan, didma manggod ka kaayo! Ay. Kung sa kasinod ang balitang inabot ka na ako ngayon mong gismiringhoy ang akong asawa. Sa kanya, pagka mga tawanan na ko eh. Bantay ka lang. Nakita trabagin ka. Bantay ka lang. You better watch out. You better not cry. You better not pout and telling me why. Lo, ano mo supa ka mong gida ng curfew? Ano di man kumusupa ka na nga, di ba lang yay kanila hatagag kagawasan sa pagsuroy? Ay, Edgardo, ngano do kay makayo kang gisugogasin? Namang ko'y lalaki nga nawad ano 1,000 ay? Ngano? Imo na siyang gitabangan o pangita? Wa na uy! Unya, nganong nadugay ka mag-uli? Nagpaabot man gugunay nga mobiya na ang nawad ano 1,000. Ngano nagpaabot ka pa ban? Alangan ay, og dili na ko siya paabuton nga mobiya, dili na ko mapunit ang 1,000 nga akong gitumban. ay, Tarabay, manigarilyo na tanin nyo. Dili na may pwede ana, bay. Beta bay, di na may pwede ana. Ay kog ingnang nag-usab na mo. Ay, basta di naging may pwede ana, bay. Aw, tod, mag-inom na lang ta. Na, di na may pwede ana bay. Bitaw, bay, di na dyan may pwede ana. Nganong di ba lagi pwede nga nahimo man na nato sa una? Wadi ka masayod bay. May angay pa ba di ko masayran? Wadi ka makabaw, bay, nga mauman ang bisyuhan, nakaangin kung nga nung di na may pwede ana. Unsa ko'y mawi nakaangin? Maubitaw na nga mong namatyan. Ay, Kasi order ni mo, sir. Itlog day, scramble lang ko day ha. Okay. Imong kauban, sir. Itlog sab? Itlog sabday. Saan man ang imong itlog, sir? Ipalihog ra ko kalot, day. Nay, pila na karon katoy nga magwitay daw-daw ka ng sipstick. Nga naman ni tay? Hahay, kung saan man ato pagkadaog anak, gawa man sa tay apil-apil. Ay, Nay, unsa din ang 10 commandments, nay? Mao na po kasugo sa Ginoo anak. Mas gamhanan pa di ka sa Ginoo, nay, no? Ngano gud nga mas gamhanan pa man ko. Kay mas daghan pa makagsugo kaysa iya, ha? Nga naman tos, kumpare. Imo na ba itong gisugo, no? Ay maayo man si kumpare kong sugoon kay motulong man dayon. Nagduda dyo ko, anida. Oh, naunsa ka diha? Ngano kung magduda ka? Kinsa ba di magduda? Nga kung iyang asawa mo sugo, daghan makaibalibad. Pero kung ikaw ang musugo niya, wala gyoy daghang istorya. Mutulong jud ayon, magkarakara pa. May mo bayo pag hunahuna og negatibo si mong kumpare? Kay buoto na hunaon. Mas ngayon ka pang magpasalamat niya. Kay gitubos niya ang akong mga sugo nga para unta nimo. Mauna nga ayaw atagig daw tang kahulugan ang imong nakita. Kay kana si kumpare nimo, giisip na lang akong anak. Ngano kung giisip nimo siyang anak? Nganong dili man ako siya isipon nga anak? Nga dugay-dugay naman ang panahon. Nga nagsigi kog patutoy anak. ay, Hi, crush. Pila na gani edad nimo? Kuan kuya, bata pa man ko. 12 pa may akong edad. Aw, okay ra na. 20 pamasad ko. Ang importante, nga naluta sa kasimong mama. Lain na naman kuya, oy. Ay, unsa bay lain ba? Basta. Tuod, naadi ko pangutanan nimo. Basig lain na po na kuya ha. Kabaw kag unsay meaning sa 143? Wa, kayon sa manday na. I love you, good. Hala, lain na naman kuya, oy. Kinsa na ika? Ako bitaw ni, ang umabot nimong uyab. Sure na kuya, oy. Aw, sure ka ayo. Unya, kabakag unsay meaning sa 911. Kayon sa bana. Mutawag nila siguro ko ana nga number. Kay murag, child of you sa mangod kayo ng imong gipang istorya. ay,